ko na. Sikaw. Sabi ko lang kaya mo. Ibabaing tangan. Dari tangan kasi di kabla mo. Oray mo ababa. Ababa. Mga da dito kami na. Data ko matinin ko nang na nalpastan. Ang kawang gawin doon. Alas say-sayaman. Hindi ka raw. Oh. Naimba, grabiyo, tasan, nga agsapan. Amo na nakastarang. Ay naapo. Amo na talapitan ng sipngag. Baka dangay dyan ay saltag dita. Damo na ko sa kapay na. Kinisay ka lang bulanang mo. Mas pinagtan. Lapsan na pitakamlaaw. Gawin na. Lapsan na bay. Well, Ba't na balita ak gamin? Nga nalaing ka kanong agtulang. agpaiso na ita. Agpaisaw. Well, agpaisaw. Nangabakan mo na mga pinalaing ka. Ije bagyo. Bagyaw. Well, Pati di bagyaw. station row. Session row. Pati session row. Ayan ti Macdo. Ay, nagpa-contest na. Well, Kanya ay mawag na kanya. ito Miss Macdo ka, syempre. Nangapak ka. Well, Miss Macdo, anya tinyawin mo. trophy ken medal. Kadadak na naging trope. Dakdakkel pay kanya. Nagkakil kanya. Well, Awin tumbay nga ta. ay gagawa ti tao nga nagawin. Ang medal mo ngayon mo, baka mas nabing day. Isang doktor. Anak-anak na kuma. Dakdakkel pay ti ulo. Takang taulog. Di ba nagtungtungong ka di stage? Saan na? Nyangan. Himparakuyod ko lang. Wala mga ron. Anya ti title na di ka ay di. Ulam. Yagi mayam. Yagi. Mayam. Di ba tayo tipo break? Well, Ano yung tipo break nga baknang? siyak garuda dyan. Sika. Alam mga ron para makita man. Tugtugkel. Nagwapo di tugtugkel kasi ah. Kaya, pansin mo ka sa na. Palakpakan tayo manapo na po tugtugkel tayo. Yeah. Tayanan. Ako sila. Tawag nila Yaging Mayaman. Ipapasyal kita. 7 stories aming bahay. Kuray. Apa yan? 7 stories di balayaw. Well, Imposible. ay mayaman nga raw. Ayun, daya. Sige ko lang. Pero pasensya na, kaibigan. Wala kaming hagdanan. Nya! Awala ka dyan! Kasabto ka nga makatanong yung tuktok na watatan na. Ay kung pobrimat nga raw. Pagpag-stage na eh. Tuloy. Promise. Sa elevator na lang tayo. Tara. Ito daw mo kayong elevator yaw. Kailangan mo nga ibagak nga agdan di elevator. Kung madimot ah. Ayun niya. Sige, ron ka lang. Sa dining room, walang pagkain, kutsara at pinggan. Awan ti kutsara wala pinggan di balayaw. Why? Kung mga tanga-balayan ka sa tundo ka ngay ngamangan. Dari ka man nakadkadlaw akong gan. Kaya, Damag ka nga damag ka niya. Gati pelan nalpas dito lang. sorry. Sige, gano'n. Sige. Tuloy mo. Nag-chat na lang kami. Kakain sa restaurant. Ay, kamang mga kamula ngayong restaurant. Kailangan mga ibagak nga jiday ni Rumi kawang garut ti makan. Ay na, nagkulo ka nga talaga. Talaga, di ka talaga nakaskas-trip mo nga talaga. Kamang kasidatan. Nagdakas. Jail. Ano ni ba? Kayo talaga pangalan. Hello. Saan siya? Ayan. Hello. Sino yung tinagkumpos ito to lang? Siya ka syempre. Siga! Well, Ay, sumulagyan na kurkurang na. Kasap nang organ na kumpos din ito lang. siga. Amang ti pinagduman ti pobre jimba na. Pinagdumaan. Well, Timbubray, awan kwartana, tibak nang kata kwartana. han. Kanyang dati kwartana ti baknang. Adala tao mo ti kwartana mo ti pobre. Uray basit laan. Kanya ngayon pinagdumaan da. Kastoy, kadang man ti paypay apaw nun, dakikan paypay ako reg miminulagat tayo tuya. Nagapay-pay yung ako. Thank you po. Social pay-pay mo. Naglamis lang araw. Ganyan pay-pay-payam ko ma. I-action ko na ko sa nagpaypay ti pobre jimba na. I-action mo. Well, Alam ang araw. Kasap na magpay-pay itibak na. kastoy na ba na. Very hot in the Philippines. Kung ano? Pay-pay. Ano na? Social nga talaga. English ay rapay. Nung ay mo't karot pobre. Customer pobre. Ay na! Nagparot si Pilipinas! Kung na. Babay ka
ano, bas mo sa sekreto na. Thank you po. Ada may pinagkumanda. Adapan. Anya pa? Tanda man tito gawa po. Ayan, gentleman. Maraming salamat. An-an mo muna tugaw. Alangan kasi ka pinakatugaw. Kaya ka ba yung stage? Ang tugtugaw ka tumutin. Nag-iyak yung garod, no, kasanog sakay, aeroplano, di ko break iba na. Ay, action mo. Well, Kasag na wag sa kayo plano di baknang. kastoy na ba na? Oh. This is my seat. Yes, ma'am, ko na nag-stewardess. Tapos? Nagtugawan. Please give me french fries and juice. Ano pa di pang trupay? Ay, siyempre ah. Friends, guys, can just fight order na. Well, Palalong social na. Pobre. Ano? Signal. pobre. Pobre. Kasag naman sa kayo ng plano. Ay na! Nagtagal na paglugan ng kalatuwado! Apay mga nagpaligat tuwag, di paglulugan na. Nag-ignorante nga ron. Ay, yung plano. Well, Todo ko. di ba nagtugawan? Ay, naglam mo ito pagtuga. Hoy, babay. Kan naman si french fries kin danom. Kuna na. Ay, nagtipid. Danom. Danog. Di ba nakita ni Jeff french fries? Oh. Ay na! Patatas mo't gayam ko na. Patatas ka nga talaga sa french fries ka raw. Nag-umadi na garod amaw. Hindi mo kinigit ko lang di nakaitan. Dami pinagkumanda. Dapat. Anya. Style natin matay. Style natin matay sa pinagkumanda. Hindi dapat yan. Oh, niya style natin matay kay baknang. Kastoy na ba na? Kuna na naka-exam. With makeup dada yun. Social mo talaga, yung gano'n mo. Dami magkaroon po, pre. Kastoy mo na po, pre. Kuna na. Kapingin na nakanganga. Natay garod TV say. Lawat na talaga signal. Abay niya yung niya kumamot, matayta niya sa kitda. Kastoy. Mm. Umayaman na dati nga to. Umahirap na dati baba. Mas dyan. Why? Anya ti sakit ti mayaman nga ratoy Nga to. nga to. Sakit ti ulo. Sore eye. Sakit ti puso. High blood. Dagita. Hello, sound check. Anya di ko na sakit ti ulo, sore eyes. Apay nga nagsakit ti ulo kung nag-sore eyes. Dayday, kabibilang ti kwarta na dyan. Kami bilang ko agad nag-sore eyes an. Ito nga na. Palalo mo dapan, nga kwartan. Apay nga mga nga nagsakit ti puso na high blood. Di garod ka do kwarta na. Kat hinold up da. Sika mamatya magsakit ti kas dyan. Naatake. Ina. Anya mo karon sakit ti pupringar ta baba. Dati baba. Punjay. Alipunga. Gade. Little. Sakit na diyan. Well, Apay nga mga nagpunjay. di garod sapatos kin medyas na. Ulit-ulitan na ti 1 year. 1 year. Haan na nga lablabaan. Right. Di ba'y nabungkusot mo tag? Talaga. Apay nga mga nag-alipunga, naggadel. Mumati po bre, ila papapanan na. Kag? Kano basit lang nga kagat kutkud nga kutko. So nga nagadilan. Why? Kanya kayo makordilit tag. Dayjay mo, katutong ek, dagay. Katutong ek. Nagawungan. Anya ka mati connection yun nung kajinilig tag. Ay kano yung mimasan tagi iayam, kung nakatugaw ka. Agkalyo, tuubot, makaslay. Apay palingot ba'y nagkalina? Nagawungan. Ang imawa yun nga talaga. Kas nilatan. Oh. Adalang ti damaga kong kita. Anya dama ka. Itoy. Asa no maamuan, no babae, no lalaki, di chocolate. At ayan mo kasarihan mo sa chocolate mo. Ada. Awan. Ada garo. Anya ko ma. No babae, ti flavor na kano, kat ada ti manina. No lalaki, plain. Kunala. Ay. Ano ko rin next time kay kanta. Dito pa nga. Oh. Aking bagi, jabulan. Siyempre, ano nga po, Diyos? Han. Isunat na sunat tinangaramit ti ame. Han garo. Sino ko ma? Dito ka. Tukak! Lus-lus eh, naglagi tukak. Sinsidagat pa'y maragyan na dyan bulan. Di makita dito ka. Nakatangan. Oh. Tapos ko na nanay. Kukwak, kukwak, ko na na. Di ba ginana jabulan ay? Mamaya damay. Nadapa niya. Anya ti English na ti pato. Ano yung English na tinatawag ko? Big naman.
Jay basit ngay nga pato. Duckling. Ayan. Jay pinakadakpal nga pato. Big duck. Ah, Kanya nga'y kumakadilang mo English na. ang garo. Anya. Dak, dak. Ana. Ano, mag-ibabain ka mo talaga. Sige, at kan tatapay tag sublita man ang Kaya, ganda. agkansyon kami pa apo, ta sa kami tog subliman damdaman, no? Pas DJ programa tayo ako. Apo tugtugkan, say-say ataw. Pwede apo kansyon kat para kanya yung amin. Compose merete apo, para kanya yung amin, Ilocano version ko. Awan na natitig sa kapalakpak, kain ako! Salamat po! Saan nga pagdaliw, di panagayat kukenta. Diyan kaya tiyak-tiyak, nuwawan ka tiyak pa. Nung makita